sa mga supervisor, Sir Ricky Abanya, Oh. sa mga school head, Mamor Samar Arbinya, Oh. sa among mga magtutudlo, Oh. mga ginikanan, mga kauban sa eskwelahan, ug mga higala maayong adlaw. Daghang salamat sa pag-uban o pagsuporta kanamo bisan pa man sa panahon karon, pero kitang tanan nahimong malampuson among kalipay o garbo nga kamuni apel sa among moving up ceremony. Malipayon kami o kami nagmalampuson sa unang biyahe sa among pagbata sa magkasapa sa ngalan sa Kindergarten 2023-2024. Malipayon ako sa pag-abi-abi kayong tangan. Salamat. Ug maayong buntag. Mayong buntag. Ug maayong buntag. Ug maayong buntag. Oh.